Balik na po ko sa giagian gapon guys kato ang gihatdan og pundo. Di jud lalim magagaanan dari da. Di naghatod pag kog utro kay kuan. Sayo man to paghatod gapon kay duha man ja isa ra may nahatod gapon kay mamay may kay bawog duha daay ag namatay. So mao ni ang maagian, lapok og bato-bato. Hello guys! Majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, gikan ako naghatod og pundo, naghatod pag pundo kay lagi wa na kadimao pag pundo. Kuan, duha lagi ka namatay, duhay namatay, ja isa rin nahatod gapon maghatod ako kog ron mapapag-abot na ho. Diyan napit kog merkado kay palit ko og pilit magbiko mi. Kay sinanay gahapon nga og biko, boros bitis nanay. Nag-request si Jalo. Nag-request mas nanay, buntis bitis nanay ngibog. Dito guys, lami dili ka og biko. Nag-crave si Nanay. Nag-read si nanay, naluoy man ko daan. Napamampoy mami si marido, palit ko. Isa ka kilo tanga ra ni kay cameraman po dari. Uy, ginuo ko sa maling wakwak ng case na ho. Do lagi nga na kay bad. Brush ba ka? Naging baka vitamins. Wow. Isa to yung kanta? Ang tamang Panginoon, very good. Ayan to. Oh, di maabri. Ay, gunting na. Huwag mo kay bawag pila ikamay dani si Nanay Ray magkuhan dani kay si Nanay tapos munisip to na asikaso. Guwapa lagi kusbid yun na. Puti ka dugang na oh. Huwag niiliksi pa, naputi-puti ka ma. Puti-puti. Naputi-puti. Oh, nagputi-puti. Mao. Be, very good. Thank you so much. Ay, dako. Bantay manu dapod mo skuan ha? Nawa pa si Mumsa nila. Usa dapod mo stabo ha? Bantay mo. Uwang ni Tino, paisag ka nga man. Ito na na. Ayaw. Nga nairay pabikuhon dani, magbunot sa kuslubi. O mamahaw sa day ko kayo ko pamahaw. Ako ka na mahaw ka na dito. Pag iuna nagsudlon kay kuan init na. Kuan mag-practice motor kan just mamaali. Hala. Ada kamao nang galis Tililian, diba Tililian, shout out Tililian. Kamao galis si Ja nga dako pa zani mo. Ay, dako. Dako pa ko. Dako pa si Ja. Tambog pa. Nguli dako. Isa dahil. Lisid magbalansi. Lami ag ka nang nga nga motor sa aho kay automatic naman na. Di nga tos karoy kay magkuan pa man ka. Tercera, kwarta, segunda. Wa na kay kanang aho Pero lubag. nagkuhan mo po kung ubanan. Lubag ka ditso. Pagbantang along Prudencio. Matoy hanas. Lubag ka dana hinahinadyan na maglubag ka kus gaglubag kay ulbo ka. Lubang motor. Di adtong tas ubal ka may mga bato dito. Pajamar magdid ka kay kasyog datugan. Bitaw di Motor oy, handa. Di oy. Abayan pa man ka una. Ikaw ba day una mo kuan abayan pa man yan. Just sa guys, kay mamahaw ko magbunot ka kog lubi. Tara guys, magbunot ta kog lubi. Kuwang daay ni kay tulog kuno is nanay. Bunta na rin na ang duha. Sundang. Garabi ka haba. Masig na ilubi ila manong tol. Leksian. Leksi. Alisa. Ouch. Sorry. Be. Alisa. Kani laging mangala ta. Ay natatay Paul na ba kuno kay Lubi. Kay magbiko isa ka buo ko. Natatay Paul ko. Ako ba ni Ate Aliana ko? Lakaw na. Ayan na. Ikaw na mali manung gisugo. Yan na. Ubanis Lexi ila tatay Paul lakaw. Doon wara. Go. Lakaw na. How de tong gipainin mo tambal kay hamham, init-init ang giatangan. Ipainom. Kay kani laging maligo para ka iyat ka do.
Tagdugay ka dumaligo, musaliat pagsayom sa. Musaliat paglangoy-langoy sa tab. Mauna. Uy, nay, but-but yapon. But-but is waving. Are you coming back into my heart? Aray. Wrong. Sus, ginukura ka cute. Hanap guys, kay init. Kani mo nagdako ni. Wow! Dako ka, but-but. Kita ba mo? Og sa dihang way pagkapurot ag mangga, diyan na po'y mangga nga. Igsuon datos ang gikaon gapon. Igsuon jud ni yarang dagko ah. Dato ni kumanto. Tangkara sa simi. Wala rang dagko ah. Ini, mabunaw sa kasa. Diarag kapadas guys, pero kuto bratas video dani kay na ni tag-ija. Tag-ija na ning purami. Purami ray mag ipo dani. Hinog na ra ba ring isa di ah. Dadang, purami hinog nag-usadang. Nangayelo na. Adto ka sa ubos awa na dagdag to. Alang anong giinga ni maning Carla nong tigbas-tigbas magdahon. Nagkamot pa mas nanay slubi, nagbiko naman minja. Sinanay ramay magbiko kay mo ko kamao. Tapos nagkamot pa slubi. Gikan day po ko nagpakagod. Diya tanawaran ninyo dyan guys og maglatik na. Karaw-karaw portion. Hapit na nanay. Apa? Abang ni gamay. Daghan eh. Ang hatdas purami. Hati. Ako nga luto ang dai. So yummy. Butang kari. Ang gunami aman maglati siguro ng butang sa kuan. Katubang sinangag nga. Kani di laming biko runay kay grabe glubi. Pasabuok. Pun anay. Ay, ito pasabuok. Nalang na dito. Kay nay saging ginatag ni Manong na. Hindi tayo makapasuha. Araw sa initan eh. Maglunod na ta sa pilit. Diyan na, mikos-mikos na mas nanay. Aray. Ha! Ngibag si nanay pilit. Aw, pilit. Biko. Alarang nami alagi ni. Pasko. Nami, biko do gara pa to kakaunay no. Kaya ba to, das Pasko? Ang tuloy na siguro to. Bagong tuig di ay. Kay Pasko na tumamos din siya. Nami ni kadong bikuha kay. Daghan madag isag tunga. Masih 2 kilo ni. Isag tunga ranin, may bintar may nabayaran dya. Ag kuan, ag kamay, 40. Ang ipanas nga. Kuwang di ay. Ang tupan. Naman yung dekat. Init pa. At danas, porami maduro naman, malipay ito makakagbiko. Kaso mga bawnanan, to anak tanan daad to. Ang pangalan eh. Kasi kalimot. Ani kay sidlan dato dani. May gamay niya. Katong sudah na dyan. Pagkakabata, gamay naman. Mamara, mukhaan putus undoy dani. Karing dekat lang init pa ito. Mo ni ganahang ati Gigi ning deket. Neno. Ano putus ti Gigi ganahan magdeket. Oo, na mais man to. Di sang basta kay deket.
Basa pa ba na? Uwoy, manday pening. Basa pa. Ay, likot man. Doon na nanay, kaya rin ito sila aslatik. Dami na bago sila likot. Likot sila tik. Mabog na ako kayo mugahi naman pa. Di lagi. Likot-likot. Kuwang na iglatit. Sa tulman eh. Magbasa. Ito na. Siguro mga duk. Dagan niya sa dukot siya. Dara guys! At biko mga onday taga. Timing jud guys, igura ko nakasunod sa bawnanan para pramen ja kay diaman day sila ni abot daari tapos sila sakyanan mapaning na og kay sidal tuntog pa man so di na raman kumuadto kay naman sila. Mi akadyo. Nga anta guys. Uy. Kaya na. Ano ba dito kaya? Nami ni paggabi ko amuras ka tong katito. Yung chito ba? Nito man ay kape. Kami nga kaping Ano mo yan? 3-in-1 plus 1, happy ka arawan. Ikaw makaagbi ko, day? Kaya? Piling na ito man. Tapos naman yung beef ng pinagak no? Noong! Daradang! Timing dyan ang pagkumanag siya sa bawnanan kay hatas injo. Nag-chat pa kung undoy na bitawas injo. Ano nami araw ba dyan? Gam, kuan ag ag mantika ba sa kalami. Untuk kung Dalton beke, yung mga kung Dalton. Anas Dalton. Dalton. Ano manawa na makailangan, please. Ano man nakapangalaman, please. Naog naman ay. Di naman yung sa malipay. Pagkarbe, kay isapat be. Yan, ganing ha. Wakti man. Hala, nagsugod na ang silpong na na magbuhat. Kasi ito, silpong na na. Ano? Ikatawa ba? Tanor ba po siyang nanay? Kaya nga po kuan. Nga naman na yung diaper na nawingig na. Ano mo ka? Kada na ito. Hindi pa ko pwede na. Di mo kam baga dyan. Biko. Pero ito na ito. Kamutan ginaron. Kamutan ginaron siya. Kaya kamo na namang kam na nalipay. Pasalamat pa yung naon. Wow. Kam na. Init na nai? Di, bug na na. Tanaw mo naman ay. Magkamukid dyan na. Ginagawa ko yung pwede na. Namagsilipon ko na sila. Pero ang daam lagi mo limon ton. Pero, wala na lang. Ka. Nay, asa pala may dagan nay. Ito na. Ano inyo? Gamin ho ba ito? Iniwang ay? Waoy. Abot ka naman. Hindi iso sa kuwang mo. Tanaw mo sa mong gisod na eh. Naitag. Hilagtunan mo na. Ang salamang hilagtunan. Wa siya ganahin ani. Pero kaila pa na siya. Kung luto pa nun ay puti. Uy, ako.